Sa among baryo usa ko kamang hihilot sa mga tawong nabali ug nangabuktot. Bisag sikin sa ako agayong hiluton, basta muhatag lang silag donation. Usa ka adlaw may buntis nga nagpahilot, aron kuno mawala ang iyang panuhot. Akong gipislit-pislit ug giduot-duot, pagka humaghilot nagsigig pangutot. Wala madugay may usa-usab kabayot, nabali kuno ang puon niya nga kamot. Ug maglisod gayud siya paglihok, tungod kay gilusayan ang iyang ilok. Akong gihilot hasta ang iyang abaga, apan ambot ug naunsa katong hitabua. Kay ang iyang liog puno ni ungot, kung maglakaw siya mura na og robot. Ni daghan na hinuon ang tiang sa ubang tawo nga akong mahilutan. Wala na mo balik ang ubang pasyente, kay sila ni grabe hadlok ng masikwati. Dunay dalagan na piang ang iyang dughan, duha ka puntod ako agayod nga mahikapan. Naayo man ang piang ni atong dalaga, apan ako nasad mao ang nagluya. Ni daghan na hinuon ang piang sa ubang tawo nga akong mahilutan. Wala na mo balik ang ubang pasyente, kay sila ni grabe hadlok ng masikwati. Dunay dalagan na piang ang iyang dughan, duha ka puntod ako agayod nga mahikapan. Naayo man ang piang ni atong dalaga, apan ako nasad mao ang nagluya. Kay ang akong puson labihang sakita. Pagkapait kung si Mrs. ang maglagot, pila ka buwan kung di makahilabot. Kung ang akong junior mo aksyon naglihok, lapikan para muhumok. Ang akong asawa grabe kaluuran, kung sa iyang gusto akong balibaran. Bisag unsaon pa nakog alam-alam, dili na gyud magpahiram. Kung ang akong asawa bag-unang ligo, magsulog pa siya og purol nga mubo. Mulingiw og dili na lang ko mulantaw, kay mangisog akong upaw. Pagkapait kung si Mrs. ang maglagot, pila ka buwan kung di makahilabot.
akong junior mo aksyon ug lugnot, ako na lang gikinamot. Ug lugnot, ako na lang gikinamot. Wirti kong lipaya pag Valentine's Day, kay ang akong misis wa nagpanti. Excited na ako pagkagabi, ready na ang katri sa among kumbati. Apan wa ko damha nga magka-problema, kay ang akong lubot na ay niburot. Wa lang ko nagsaba sa akong asawa, kay basin ug di na unya magpabira. Akong giagwanta bisan ug nagmulmul, labi nagmasaghit sa ako ang purol. Akong gitambalan kay sigig ngut-ngut, matag tiki di ay kadtong niburot. Labihang sakita ilihok-lihok, kay ang matag tiki duha gud ka buo. Sa akong asawa, kay basin ug di na unya magpabira. Akong giagwanta bisan ug nagmulmul, labi nagmasaghit sa ako ang purol. Ang akong asawa dito sa kwarto, excited kaayo nga magpadaro. Ang ako ang kamot, iyang gibunlot, o gikumot-kumot ang ako ang lubot. Wirting ko sa asa akong matag tiki, tungod sa kasakit ako nakaihi. Wayod na dayon ang amo ang palami. Patuli na, kay ang panit gikubal na. Ayaw na upaabuta,
nga mag-edad kag 50. Akong angkol sigig mugpot, kung sungugon siyag isot, wa na siya kaagwanta. Magpatuli na daw siya. Daghan sila nagpatuli, siya ang pinakagahi. Mga doktor nagbagulbol, kay ang bunting nangahabol. Nakasyagit sa kasakit, kay ang iyahan na ipit. Wa na dutli iyang panit, iyang ihi ang nisidlit. Daghan sila nagpatuli, siya ang pinakagahi. Mga doktor nagbagulbol, kay ang bunting nangahabol. Wirtin nagyong kagahian, muinat pa murag umag. Mga doktor ni desisyon, nga ilahan na lang gapson. Akong angkol nagpumili, wa na nang hidni pauli. Ingon sa Ginoo ako pagkagabi, kay nagabalik-balik na lang ko sa agi. Wala ko nasayod kung unsay angay buhaton. Mubalik ba ko, muhunong ba ko, umupadayon. Ingon sa kakuyapon, naku sa kakulba. Kay ba sige binuangan ko sa agta, kung mulantaw ko sa unahan, wa ko'y makitaan. Bisag nagpurog ang tuhod ni sutoy kog dagan. Napunog na bangga sayan ng pagyud ko nahapla. Naganto sa hapdos na pango sa siging kadagma. Nisinggit ko tabang apan, way nakadungog. Hangtod nga nawala nagyod ang akong tingog. Abi kog mamatay na ko atong higayuna. Tungod sa kakutas naglisod ko o ginhawa. Ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung
Ako mo siya git mo sitlit sad ang akong ihi. Unya kalit may nipunal na kuukunlan. Ungod idamgura di ay ang tanan. Abi kog mamatay na ko atong higayuna. Tungod sa kakutas naglisod ko ginawa. Ang akong duha ka tiil mura nagnabali. Kung ako mo siya git mo sitlit sad ang akong ihi. Unya kalit may nipunal na kuukunlan. Tungod idamgura di ay ang wa ko damhang may kapit akong asawa. Kay ako manggihatag ang tanang suporta. Ako intawon sa abroad ang nagkalisod. Samtang akong asawa na ay nihapyod. Sa panahon nga siya mangayo og kwarta, halos ang tanan kong sweldo akong ipadala. Di sayon ang kinabuhi sa OFW. Unya ilisan ra ko nimo bumbiro. Sa siya ganong nagdulog mo. Kinsa siyang nisakay ug imong gipadaro. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Usog bang mo pasirit kay siya bumbero. Dili sayon ang akong mga kaagi. Ang kalisod ug kakapoy dito sa Saudi. Kasakit ug kamingaw akong giantos. Pila ka tuig kung wa nakahandos. Apan wala ra di ay ko'y kalibutan. Nga ang akong asawa gisakyan sa uban. Para man unta niya akong pagtrabaho. Apan giilisan ra tuog bumbero. Kinsa siya nganong nagdulog mo. Kinsa siyang nisakay ug imong gipadaro. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Usog bang mo pasirit kay siya bumbero. Kinsa siya nganong nagdulog mo. Kinsa siyang nisakay ug imong gipadaro. Unsay anaa kaniya nga wala ako.
Nagsumbagay na black ay grabe ang ilang away. Kay ang kwarta nga pusta iya manggitabla. Sugal ang hinungdan, sa sugalan tikasan maong nasumbagan. May pitaka. Walay kwarta. Ang sugal kalingawan ra siya, pero kung wala na'y kwarta ayaw na pag-intra. Bisan asang sugalan aduna gyo'y tikasan, sa hantakan sa bungan kung it's ug madyungan. Dunay nagpatay, pustang gamay nag-away, daghan pang nadamay. May pitaka. Walay kwarta. Ang sugal kalingawan ra siya, pero kung wala na'y kwarta ayaw na pag-intra. Sugal ang hinungdan, sa sugalan tikasan maong nasumbagan. May pitaka. Walay kwarta. Ang sugal kalingawan ra siya, pero kung wala na'y kwarta ayaw na pag-intra. Pero kung wala na'y kwarta ayaw na pag-intra. Daghan ang nag-my day, atong Valentine's Day. Mag-uyab nag-uyog, sa kwarto nagdulog. Humans uskabuan, si boy kikuyawan. Kay ang uyab niya, wala naman duga. Nag-post na sa FB, ug picture sa PT. Sa doktor gi-consult, positive ang result. Perte ng isuga, sa mama ug papa. Ay nag-iat-iat, naminyo ug ahat.